Ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsuon, ika-unom ron nga nobinaryo nato sa pista ni San Vicente Ferrer, atong patron niya, atong iampo dinhi pagpadayon pinaagi kaniya ang kasulbaran nining ato karon giatubang sud na sa pipila ka mga buwan kining pandemic na COVID-19 nga unta hatagan o kaayuhan ang tanang nataptan niini o dili na unta kini mo padayon sa pagkuyanap, mo lihok unta, mo epekto unta ang mga paningkamot sa atong mga doctors, mga scientists, to mga government and church officials. Ug ato sang iampo dinhi pasalamat alang sa tanan natong mga donors sa atong umaabot nga i-distribute nga mga gamayng sharing sa atong parapista karong Sabado. Manghatag man ta og ginagmay hinabang ato sa mga kabos, atong iampo nga atong mga donors nga may hinahinay na og panghatag karong panahona. Na unta tagaan sila og daghang grasya, protection gikan sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Ug aron maandam ta sa pagsaulog niining santos nga misa, ato rong hinumduman o hinusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw, kami nga makadawat sa pasalig sa iyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa ginunahuna o kasing-kasing. O wala kanila'y niingon nga siya na'y tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang nga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga manakulangan. Kadtong may mga mga balay nagbaligya niini ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa kanila nga sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka levita nga taga Sepre, nagingandan sa mga apostoles ug Bernabe nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoong Hari, gibistiyan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistiyan siya sa kahalangdon.
Gibisihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, gibisihan siya sa kahalandong. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog nga malig-on sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw o Ginoo. Ang Ginoo hari, gibisihan siya sa kahalandong. Ang imong mga balaod takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay o Ginoo sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari, gibisihan siya sa kahalandong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus miingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Sa Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan o nagmatuod kami sa among nakita. Apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. O wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo sumpay gahapon ug sundan pagini sa pipila ka mga adlaw. Gaistorya si Jesus ug si Nicodemo mga igsuon ug ang ilang topic mao ang kaning topic sa pagpakatao pag-usab. Ang tao nga dako na lisod kaayo matud pang Nicodemo nga mataw pag-usab kay kuan man di naman siya makasuod sa tiyan siyang inahan. Nakaron si Jesus iyang gipasabot na kini di ang tao, kining tao ba kita? Kamo tao mo sad mo diha. Nang imong anak tao sad na, imong bana tao sad na, kining pare tao sad ni. Ang COVID ray dili tao no? Na kini di ang tao mahimo ni siyang bag-ong tao dili sa iyang lawas. Dili ba kining atong lawas ba? Pwede ditan himuon nga mataw pag-usab, pasabot bag-ong tao pinaagi sa atong kinaiya, pinaagi sa atong batasan. Ug mao nay pinaka-importante ang batasan, ang atong kinaiya. Ya, kumusta mamoron diha inyong batasan? Batasan bag tao na tinuod o mura naghayo.
Kana ra ba mga anak? Ingnon ra ba dayon na sa mga inahan, kamong mga animala mo? Di na tao, animal na. Ang banas ang palahubog, ingnon, ikang animala ka. Niya kana mga manuyopay, ingnon, ikang yawaa ka. So di na tao. Di ba? Tungod sa batasan. Dili na matawag na tong tao, ma-animal, mayawa, napay-uban, mapiste, uban pa diha nga mga address. Dili na tao. Nakaroon, unsaon man aron mahimo gitang tinuod nga tao or bag-ong tao. Si Jesus, iyang gihimong example ang iyang kaugalingon. Ingon siya, kung iisa na ang anak sa tao, sabot siya, na tinuod yung tao, o tinuod nga Dios, kung iisa na siya, mahimo ng kaniniang mahimo ng bag-o ang tanan nga mga binuhat. Matod pa niya, ang tanang tao makaila nga or ang tao ang tanan mutuo kaniya makabaton o kinabuhing way katapusan. Kini niya siyang maong deklarasyon ni Kristo, iyan hindi panag-ingon ni adtong pagkaayo bitaw sa mga taong gipaakag bitin dito sa disyerto, panahon ni Moises. Kay pagka abot gos panahon na sige na sila reklamo, siging reklamo sa Ginoo, gipadadas Ginoo mga bitin, gipamaak sila niya sa dihang nangamatay ng daghan nila mura sa tug COVID-19 tingitong bitina. Nakaamgo ang mga tao sa ilang dako kayong sayop sa pagsigig reklamo sa Ginoo. Nga mao to nga nihangyo si Moises sa Ginoo, Lord, unsaon man ni sila pag-ayo? Ingong Ginoo, butangila na og kuan kanang bitin, pagkulit lag bitin, kanang imahin sa bitin nga tumbaga, bronze, nya iisa, murag cross. Nya kinsa tong mutan-aw ana, nya mutuo, maayo siya. Amo sa si Jesus, kung saan man ipag-ayo ng atong pagkatao, nga mga buangon naman kaita, puno naman ta sa sala, kung saan man nato pagbakwi. Nakaroon, tungod aning COVID-19, murag nakaamgo na ta, nga doon na gili ay, sana, labaw nga value ang atong kinabuhi kaysa mga butang o bahandi o mga dungog aning kalibutana. Ang ato yung kinabuhi. Muna si Jesus, iyang giisa ang iyang kinabuhi o gipatay dito sa krus aron kinsa tong mutuo nga human sa kamatayon na ay kinabuhi sa mga si Jesus na banhaw. Unsa may resulta? Makabaton o kinabuhing way katapusan. Muna kita mga Katoliko, surti kay ta. Kay naagid tay giisa gid nato kanunay ang cross diha sa atong mga simbahan. Mao bitaw na sa atong simbahan ang sentro gyud diha sa altar, mao gyud ang dako nga crucifix kanang Ginoong gilansang sa cross. Kay nga naman aron ta remindan nga kini diay kamatayon giagian na nis Ginoo. Nya kay giagian mas Ginoo, nabanhaw man siya, bag-o na ang meaning sa atong kinabuhi karon. Dili na tong kinabuhi nga mamatay dias kamatayon niya human wa na isunod. Muna mga hadlok datang mamatay tungod kay gatuo ta nga ini humagkamatay wa na isunod. Kung bag-o na tang tao din ata mahadlok mamatay. Nga naman kay mutuo ta ang gilansang sa cross nga si Jesus, nabanhaw man na siya nga tinuod man na siyang tao. Muna ningo si Jesus ang mutuo makabaton og kinabuhing way katapusan. Pasabot mabag-o ta. Kinisan kinabuhing way katapusan mga igsoon, usa sa pasabot ani kana bang kinabuhi nga wa na bitay away-away, kana bang kinabuhi nga puno sa kalipay, puno sa kahimsog ug puno sa kanini ang kalinaw. Sa atong unang pagbasa, ang unang mga sumusunod ni Kristo kay nagpadayon man sa ning atong unang pagbasa sa istorya sa mga unang sumusunod ni Kristo, kurting nindota diri oy. Huwag yun sila mag-away sa ilang supplies pagkaon. Mga kuan ba amelioration. Way nag-away ron sa amelioration. Way nag-away ron sa mga gipanghatag nga mga kanang suporta gikas ato intaw mga local and national governments.
Oy, katong na nag-away, mga patyonon musbitin. Katong wa makig-away, kana, mga bagong tao na mo. Nya, unsa may gibuhat diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, nindot kaayo, og wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuktan. Muna kadtong mga tao nga dunay mga butang atod pa ilang gibaligya nya ilang gihatag ngadto sa mga apostoles nya nagbahin dayon sila nya gibutang na diri walay usa kanila nga nakulangan. Karon naa na may daghang ay magsigig post sa kaning Facebook moingon dayon kap ang bugas. Iso pagkay ba mapugol kap ang bugas ana nasa uban ingon sa iluan lang kanamo kay dako kag balay usa huy wa na gid intawon koy bugas ana nganong naa may way bugas nganong niya masay daghang bugas wala pa ta na bang-ong tao kung ikaw bang-o na kang tao di na ka maghuna-huna unsay sunod nimong kanon sa sunod adlaw ang imo nang hunahunaon ang imo nang silingan do na pa baka siya gikaon ya kung do na koy akong ipaambit. Ya kung wasa ko'y ako, ang saan man? Patay. Mangayo sa kogikan sa akong silingan nga naasay iyang makaon karong adlaw. Nya sige lang karong adlaw, sige lang. Ayaw na paghunahuna sa ugma. Nya unsa may hunahunahon para sa ugma? Maghunahuna ta nga naay Ginoo karon, naasay Ginoo ugma. Nya kayang Ginoo man mao'y tuburan sa tanan, kinabuhi og mga butang o grasyas kinabuhi, ang kinabuhi karon nagiatiman sa Ginoo nga mao ang imong kinabuhi, atimanon ra pod niya ugma. Ang importante lang mosunod ta sa gusto sa Espiritu Santo. Dili magtinakulan, magkugi, magbinuutan, magampo. Kadto bita akong papa, aning papa si Bero. Wa man to'y grado nga igsoon. Ambot, nakaabot ba ka to siya 3 ka buwan sa grade 1? Kaya wa man to siya kahumag grade 1. Nung kadiyot naman to, ambot, o perti sa tingali ito itong bright mo itong ni-graduate dayon. Nya, siya to'y musulti na mo. Labi na gawa na mi hapit gikaon. Nya, magsige na mi og pangita o kanana ang mga parasaron nga ting-init. Mangita na mi ang mga saag in taon, nga mga ubi, kanang atos banwa ba, among tawag itong pamalhag. Mga bot, mga apali, balyakag, o sa panag-uban diya, mga kaut diya sa anang banwa, kay doon mami dito sa murag lasang-lasang. Nya, inikakuha na namo adto, ang among kuhaon ikabuntag, mo pa to'y among lungagon, inikaudto, nya inikaluto na, mag-alirong na yun ng mga 5 ka anak, nya magpanit dito sa papas, ubi nga naluto na, nya mingon dahil na siya, musulti din siya, o tanawa, di kita matay sa gutom, ani, buhi kita nakuha antun asa koto pa ni pa ing sa ang Ginoo ray mangigo kay wa man gitaw matud pang papa ay gid bug kabalaka wa gitaw nga mamatay sa gutom basta magkugi magampo ug magbinuotan gamay pa kay ko atong bata mga 6 anyos ko nakadungog ani ug kanunay nang balik-balik ko ni papa wa gyud mamatay sa gutom nga tao basta magkugi, magampo o magbinuotan. Ug mao kini ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, kugihan, maampuon ug buutan. Ug ang mga apostoles nga nisunod niya, mga kugihan, maampuon ug buutan. Karon i-check up kuno nang inyong pamilya diya, kamong mga membros pamilya, kugihan mo, di mo tapulan. Nya kusog mo moampo, di magsigig yampungan anang TV o kanang cellphone. Magampo mo kanunay. Nya buotan mo, dili mo magsig pabadlong kamo mga anak. Kamo sang ginikanan, di sa mo magsigig pamalikas, di mo magsig yaw-yaw. Nya dili mo magsigig inom, ang iban ra baron ang inom. Nya mo sekreto ra ba kita, pila ning nagwali usahay. Nya kana ganing dili ta mga buotan ta, dili ta magsig panglibak, dili ta magsig panaot ara tong silingan, dili ta daw ug uban pa. So kanilang tulo, nakatunan nako sa kong papa, kay gigamit siya sa Espiritu Santo pagtudlo namo. O tanawa karon no. Kurti namong kuwangas kaon sa una, sudan lag loy ag asin. Kasagaran,
tibuok na akong kinabuhi si eskwela, mo na akong gibuhat. Tanawa karon, walang gawali na. Mo na ang gracias Ginoo. Nya, mahitabo ba ni natong tanan? Yes. Kung mosunod lang tas Ginoo sama sa gitudlo ni Kristo. Mawagtang ba ning COVID-19? Yes. Makabalik ba ang atong ekonomiya sa iyang normal o malambuon nga kinabuhi? Yes. Kung mosunod lang tas Ginoo diha sa atong pagpaminaw o pagtuman sa sugo ni Kristo. Kay siya mo imubag-o nato, siya mo panindot nato, siya mo ayo nato gikan inis kalibutan ug didto pagani sa sunod nga kalibutan tagaan pagitan niya kinabuhing way katapusan. Mao na dili ta mabalaka kay basig di na hinunta katuog karon nya di na kakatuog bisan na kay supply wa na mosamot na hinuon ka ug kawa na hinuoy maayong panglawas. Ala tuog diha ug wa kay gikaon, ala inom lang tubig init makatuog ra ka ana. Igmata ni kabuntag ug wa gyapon gikaon, ala hingoy up. Kay mo gawas na ng mga daotang espiritu nya moabot dayon ang gracias Ginoo, mahimo dayon kang malipayon. Di kita pasagdas Ginoo basta magkugi, magampo o magbinuotan kanunay isip mga tinuod na sumusunod ni Kristo. Mangluhod ta para sa atong nobinaryo. Novena ni San Vicente Ferrer. Ikaw nung kaadlaw, pag-ampo sa pagpinitensya. Ginoo nga makagagahom sa natanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, nga mibuot ka sa pagdayan-dayan kang San Vicente Ferrer, nga manlalaban ko sa dakong dayan-dayan sa bertod sa pagpinitensya, nga bisan sa tibok niyang kinabuhi, wala siya makasala sa sala kay kamatay. Apan kanunay siyang nagkuasa, nagtukaw, ug nagbudlay sa ilabihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining paningnan sa penitensya nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagsakit sa lawas nga igo nga ikapapas sa daghan ug dako kong mga sala. Aron kining ubos kong pagbugas sa akong mga sala, mudangat diha sa imong Diosnong atubangan, ug nga putli ug ulay, ug mudangat usab unta ako sa pahulayan sa langit. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Mga milagros. Sa siyudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sunod sa siyang kabulan ug wala na siya makalibok sa iyang ligdaanan. Sa usa ka adlaw ni agi sa dalan sa iyang balay, ang prosesyon sa relikyas ni San Vicente nagpakiluoy ug nangamuyo siya sa santo ug sa takulahaw na ayo siya sa himpit. Si Juan Bermot nasakit sa ilabihang pagpaghubag sa mga lutahan, sa mga kamot o mga tiil, ug tungod niini grabing kasuol, nabakol siya sulod sa 4 ka tuig. Nangamuyo siya kang San Vicente, ug diha-diha naayo siya ug wala na gayon sul-i pag-usab. Pag-ampo sa adlaw tanan. May gugmaon uyabot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa pangayo ko kanimo ni ining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pagpuswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtuo sa mga virtudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makanuluoy sa purgatorio, ug alang kanako sa santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang amay unta kanako, alang sa labing dakong dungo o himaya sa Dios o kanimo, hinaot paunta.
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, malipayon unta kami kanunay ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang hinungdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay o matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, na hinmugso nganha sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, o ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang gihandom namo ning misa karon ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod,
San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nanha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian ang akong kalimaya hangtod sa hanggan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Alang sa mga dili makahimo pagkalawat, espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusap ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
kita. O Ginoo, dongga ang among mga pag-ampo, kining santos nga kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagpuyanap niini. Biyahe ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, nabubukan kami. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod, divine protection, na dili tapasagdan nga magutman o kaha mamatay sa atong sakit labi na ning COVID-19. Ang ato lang buhaton, musunod lang gid taniya diha sa atong kinabuhi sa kabuutan, pagkamaampuon o pagkugi para sa kaayuhan sa tanan. So usbon ako pagpahibalo nga ang atong pista karong Sabado, ya ang atong kasaulugan, di man ta maghikay kay pait karong panahon, lisod sad. Ang atong buhaton mo hatag ta gikan dinhi sa simbahan og mga pinutos-putos nga pagkaon ngadto sa uban, bugas niya, mga dilata tingali niya og noodles, depende sa atong maabot. Karon naa na tay mga dool-dool sa 60,000 nga kwarta nga nadawat gikan sa mga donations niya sa akong bana-bana, budget ug makahatag lang tag labing minus 500 ka pamilya nga mga kabos, mo gasto gitag labing minus 110,000. So kuangan patag mga 50. Basin pa naa pa karon kay ugma pa man ta mamalit sa atong putos-putoson para ugma. So daghang salamat sa mga ni-donate. Ang katos ang gaplano pa, padayon lang sad mo. Kaya ang Ginoo mo imubaos ninyo pinaagi sa pangalian ni San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.